Kining atong ebanghelyo mao ni ang usas mga dagko kayong ug lig-on kaayong baruganan nga gisunod sa mga apostoles. Usaray nasipyat og sunod ani mao si Judas Iscariote. Lingay mong tupad na wa ka masipyat pa ng mga suguan. Na wa ka masipyat. Og unsa maning sugua kon nahigugma kuno ta andam gitang magpakamatay para sa atong gihigugma. Mo ginay pinakauna gyud nga barugana nila. Nya kay nahigugma man sila ni Kristo, nahigugma sila sa iyang mga sugo, nahigugma sila sa iyang mensahe, nagpakamatay gid sila sama ni Santiago Apostol o ni San Matias kaning atong gipistahan karon. Misunod pod ana sa atong modernong panahon sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Ambot ka karon aning nanimba do na ba kay mosunod? Naawa kinsay anda magpakamatay para mupalit og raffle ticket ta sa kamot. Kanang andam ba nga wa nay kaon, wa nay balay para lang makapalit og raffle ticket ta sa kamot. Tanawa kana pagpalit pa lang nag raffle ticket galisod na gyud. Unsa nakaha kun moingon ta nga kinsay anda magpakamatay alang sa mga makasasala aron maluwas sila ta sa kamot. Ni isang pipila na punta matinud-anon mo. Muna, unsaon man pagpakamatay para sa Ginoo, magsugod ginas gugma. Unya, ang gugma nga dili magtuman sa sugo sa iyang gihigugma, usa ka pagpakaaron ingnon. Kining atong mga politicians o mga leaders, appointed o elected, dinhis atong nasod lang ta maghuna-huna. Pila ka buok nila ang tinuod nga nahigugmas nasod ka sa inyong tanaw? Nakaabot kag 50%? Kung kamulay mo gauge ba sa nang hitabo nato karon? Maabot 50%? Ingnon ta lang mga kana bang Diyos nun yung gugma ba nga anda magpakamatay para sa nasod? Pareha ba nilang Jose Rizal, Andres Bonifacio, ano nga itong yan? Kisa to, Gabriela, kisa na to mga declared heroes. Kinsa ka nila karon? Pilay percentage? Wa man kakabot og 50, ibutang talag 25%. Pasabot sa sa upat ka politisyan doon nag-usa nga magpakamatay. Tinuod ka? Sa matag upat ka politisyan doon ay usa ana nga anda magpakamatay. Tinuod ka? O zero? Anhilan tas Compostela, pila ka buok politicians din gikas mayor hangtod barangay official. Elected ba? Elected. Pila ka kabuok? Dinis Compostela. Pila ka barangay dinhi, city niya sa mayor's office na pila na sila kabuok na elected. Pila man nakakonsehal? 8. Onya usa ka mayor di siyam. Nya ang kada barangay pila sad ka buok das kapitan, pila ka buok elected lang sa ta. Siyam. So siyam sa ato pa 18 ka siyam, pila man na sila tanan. Di times ba na kamoy cellphone ya? Times 162. Sa 162, naakhaan ay mga ibutang talang mga bisag
kuan lang siguro, mga 30 lang, nga anda magpakamatay para sa Compostela. Na? Rambot lang kag na baka. O niya, sa atong nasod, pila ka buk elected ka, kung dinhi 162, sa tibok nasod, pila ka kabuk na sila. Gika sa presidente, hangtod barangay level. So tingali, naas mga 40,000. Butang talang. Niya, plus pas mga appointed, 40 sa ng daghana, butang lang nato, naas sila sa mga 200,000. Nakaabot ka ana nila og mga bisag ibutang talag mga 10,000 nga anda magpakamatay para sa atong nasod. Sa Katoliko lang gani, sa atong nasod mga naamas mga 70 million ang Katoliko din heron. Ambot ka, kaabot ba kag 1 million ang anda magpakamatay para Pilipinas. Sa mga Katoliko lang ba? Mga igsoon, kuwang kay taning tinuod nga gugma. Kinsa dinhing mga asawaha nga anda magpakamatay para sa ilang bana. Ta sa kamot. Na, wa man gani. Sa mga nanimba, sa mga animal na gani nanimba, samot na turong way simba-simba. Kinsay andam ninyo magpakamatay para sa inyong parish priest. O, tasa kamot. Mugira ba ya? Tulo ka buok. May na lang na itulo. Muna, ang saon man pag lambo sa pagtuong Katoliko, basig maapsanta sa kabugnaw. Kanamang pagkaawop ba sa kainit. Ang mga apostoles ning sidlak ning silaob ug maayo ang ilang kainit mo nang nakaabot sila dinhis Compostela gani. Abot pangadtos mahagnaw ang ilang mensahe. Pero di ta malimot nga kun atong isurvey ang ilasang giagian didto sa Jerusalem, pila naman lang kabuk ang nituo Ginoo didto sa Jerusalem, ni ang nituo ni Kristo nga Ginoo sa Jerusalem. Sa gitawag nato og Holy Land pa man ginakaron. Pila na lang kabuk ang taga didto nga nagtuo ni Kristo. Basin og nanya sa mga dagko nga mga nasod nga Kristiyano. Butang nato whole Italy, Spain, Germany, nana, France, makaraan gid kanang kan, Amerika, sa panang uban diha. Pila na lang ka kabuok karon ang nagsilaob pagyug maayo. Natay bag-ong santo nga millennial saint kinsa tingan nato? Carlo Acutis. Oh. Sa mga millennial karon, pila ka kabuk ang liwat-liwat niya nga kanang ihatag yun ang iyang abilidad sa paggamit sa kani mga gadgets o uban pa para pagsabwag sa maayong balita o pagpuyo sa lunsay o mahigugmaong kinabuhi o way sala nga kinabuhi. O mao ni ang atong hagit ang nahitabo ron sa atong politics dinis Pilipinas gikan adtong ginukdanay ni atong niaging adlaw si Bato gigukod niya karon giprotektahan na sa Senate kay hangtod ma-exhaust ang tanang mga legal remedies. Kagabi na ay ming sulod nga mga tao nga gusto gyapong mukuha forcibly aron i-arrest gyud si Bato kay ipadagid siya ngadto sa ICC, ipapriso gyud siya didto hangtod
pinusilay na. Ang mga senador na hostage pertigyong gubuta, hibaw ko nga nakadungog sad mo kagabi is mga balita. Di sa tusayon ang ilang kahimtang dito nga nipaong ang suga, unya ngit-ngit na sila dito, ilang mga pamilya tinawagay sila sa ilang pamilya sa ilang kuan niya ang atong bagong Senate President tawag sa lain-laing ahensya sa gobyerno, mga authorities nga nganong naingon ani man ni gahuwat sila didto, huwat sila kay ning inform nila ang Congress nga i-submit na nila ang article of impeachment, nadawat nila ang article of impeachment, nag-caucus sila haron pag-deal sa pag-convene as impeachment court. Gahanay sila sa mga buhatonon, ning kalitlag na ay ni-inform nga na ay nakasulod nga mga elemento ang ilang information mga tao sa NBI, kaya ang NBI man to'y nilutos ni Bato nya pag ingong tao sa NBI ila dayong giingnan nga dili ipa secure buto dayon buto pinusilay dito sa sulod sa Senado. Tungod lang anang pagpapriso gyud ni Bato de la Rosa tungod sa iyang involvement sa AJK, extrajudicial killing. Pero wa sila magpinusilay tungod kay ilang nakit-an kinsay mastermind aning trillions nga kawat sa atong nasod. Wa sila magpinusilay ana, wa gani naghisgot ana. Pero kanang AJK nga nahitabo didto pas Davao sa wapa sila man national authority mo'y ilang sigihang yung ugkat dili man sad ngilad nga imo nang ugkaton, pero sa atong kahimtang karon nga naay dako kayong anomalya nga trillions of pesos nawa sa atong panudlanan nga wapay klaro kinsay nangawat ana, nganong di man na mao'y fokusan ug manghinaot ta nga kining bag-o karong liderato sa Senado mo focus sila unsay mas gikinahanglan nga fokusan. Matod pa ni bag-o natong Senate President, atong balansihon ang atong desisyon. Tinuod ang ayan yung hisgutan kining kaso na ang kang Bato de la Rosa nga kaso na sad na siya, pero niya pa say laing mga butang nga angay natong tan-awon ug atong balansihon ug unsaon nato paghandol ang nangawa nga kwarta nga dagko sad kaayo, ang atong peace and order karon nga nikusog na sad kaayo ning mga krimen, mga drogas, ang atong ekonomiya nga mitibugsok 7%, ang atong utang nga niabot nag mga 19 trillion, tan-awonon sad na ang atong foreign relationships sa atong mga silingang mga nasod, ang atong trade relationship, wa na tay mga investors karon nga nisod sa atong nasod. Tan-awonon sad na siya. Dili kay mag-focus lang anang AJK, daghan kayong aspeto karon. Wala na ganitay budget sa atong mga hospitals, kay wa nay budget ang PhilHealth kana usa na tan-awonon. Ang atong mga classrooms sa atong mga estudyante nagpabilin nga mga 65,000 classrooms ang lacking throughout the Philippines. 65,000 i-times na nimo og at least 40 students, pila ka estudyante ang way classroom. Kamo mga maestra, kay bao mo ana. Nya, naaman tinoy classroom, kuwang sa ventilation, wa gani electric fan. Ang mga lingkuranan gubaon, nya og mag-uwan, muagas pag yung tubig. Sa daghang mga classroom kay reperono na sad. Kana lain sa nang tan-awon kaysa magsige lang gitag tutok anang AJK. Mao na ingon si bag-o natong Senate President, daghan kay tag tan-awonon og nagkinahanglan tag giya sa Ginoo. Muna hangyo siya, pray for us. Giya sa Holy Spirit. Og di ta magiyahan sa Espiritu Santo mga igsoon
mapariha kitang hudas nga imbis kaluwasan sa katawhan ang gihunahuna, kaluwasan o kalipay siyang kaugalingon. Imbis ang pagsunod sa sugo ni Kristo, didto na nun siya niinding sa pagbudhi ni Kristo. Daghan ang comments kay ni Sultiman ang atong DILG, mantingin na si John Vic Remulla o si President Marcos, ning Bongbong Marcos, nihatag pog mga statements. Akong gibasa ang mga comments. Kaya 40 man yung daghan ng comments sad. 1,000 man. Ang common yun nga comment, kaning inyong gipanulti, dili ka ni baligtad na sad. Kaya niingon mong YICC, na preso man dito sa President Duterte. Karon niingon na sad mo, arrest warrant para ni John Vic. Ni kanang John Vic ni Bato. Dili siya arestuhon. Basig igsunod adlaw, pusas na. Kana bang bali ba? Bali kuno kanunay ang ipanulti. Ingon nga 20 ang kilos bugas, 80 di ay 60. Bali ba? Ingon nga na ay daghang flood control, wa di ay. So, bali bitaw kanunay. So, muna, pag ingon ro ni Bongbong Marcos, relax lang, kalmado lang tayo. The government is really under control. Walang authority, wala akong pinayagan ay aresto si Bato, Senator Bato. Unsa ako no, maghuna-huna na balang kuno tadaan. Nga aresto na diay. Wala kunong inutusan. Matod pa sa head sa NBI, wala kaming utos na arestuhin, pasukin ang Senado. Unya, pinasok diay. Wala kunoy utos nga i-arrest si Bato, pero gigukod na hinoon. Unsa ka na? Tungod na kay wa na tay giya sa Espiritu Santo. Ang kamatuoran, dali na kay natong tabunan. Dali na kay natong i-manipulate. Pero mugawas gid na ang kamatuoran. Truth will always triumph. And truth can set us free. Kinsa tong bakakon, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ilang gihisgutan ang gisulti ni Hari David, mabakante ang iyang lingkuranan, magmingaw ang iyang lingkuranan. Ilisan siya niadtong mga tao nga angay palingkuron. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsa kay ipasabot ani karon sa ato ro mga politicians, Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Kinsa kay hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa kadagkuan sa iyang lungsod. Gipangutana si bag-ong Senate President, inyo ba gining plano nga inyong ilisan ang liderato? Siya na ginang istorya, pero we entrusted everything to God. Kay daghan mi og panahon nga ni attempt mi ani, pero may gyung dili mi malampuson mo nang kaning amo sa rong attempt. Wa gid mi magtuo nga molampos nya, kay nilampos man amo gining isipon nga this is the will of God. And pray for us nga amo yung mapuy-an ug masunod unsay planos Ginoo nganong gipalingkod mi dire. Insya unya, wa ka mahadlok na naay mga threats aning imong posisyon. Insya, threats are always there. Wa sa ko kahibaw, kanus ako kutob dinhi, ugma ba, sunod tuig ba. Pero ang importante, karon nga nilingkod ko, ang akong buhaton kada adlaw, unsay gustos Ginoong ipabuhat nako as long as I am sitting here as kanang Senate President. Kana para nako iampo nato. Kaya ang prinsipyo nga kanunay isandig sa Ginoo nindot gina. Matod pasad ni Vice President Sara, ni declare man kang mahimo kang presidente, nya kusog mo kay kakaron. Siguro na jud kang mo presidente.
Ingon dayon si Sarah, kanang pagka-presidente kabubuto na sa Ginoo, dili na sa tao. Pero ang pagdesisyon, pagdagan pagka-presidente, desisyon na sa tao. Pero mahimo ba siyang presidente? Iya na sa Ginoo. Kay bisag unsaon pa natog paningkamot, basta di kita ihatag na sa Ginoo nato, di kita ma-presidente. May ngusag ko, sana all. Og iniglingkod unta, og makalingkod man, magsunod yapos Ginoo. Lingay mong tupad. Katapusang lingi. Ingna, kung ikay pilion nga presidente sa Pilipinas, musugot ka? Ingna ba? Ingna, og ikay mapilian nga presidente sa Pilipinas, musugot ka?